Upat ka mga trabahante sa gitukod nga balay sa barangay Cabancalan, Mandaue City. Naangol human Nakuryentihan kaganina buntag. Ang report ni Nico Serino. Nakuryentihan. Kuha kini sa fire volunteer sa pagresponde sa alarma kaganiha. Taod-taod, kini ang nahitabo. Sa kuha sa lain nga residente, makita sab ang pagkataranta sa mga tao sa ikaduhang buto ug spark sa kuryente. Nasayran nga nakuryentihan ang nagtrabaho sa ibabaw nga andana sa gi-construct nga panimay sa barangay Cabancalan. Girespondian sa mga otoridad ang mga trabahante, labi na ang welder nga gihulagway nga nagrabehan. Nagkuan siya, nagkaway-kaway man siya. So nangita siya, nagkuan siya ka tensyon nga murag patabang. Nya wa may makaduol kay bag-o pa mang nahitabo ang kuryente. Kaya nakado, so nakuha na gito siya. Nagkuha lang yung kisay murisky ba? Upat ang naangol sa hitabo, ang welder gidala sa tambalanan ug tulo pa ka mga trabahante. Giila sa taga-barangay ang mga biktima, ang welder nga naila sa pangang Darwin ug ang laing tulo sa angga nga Aboy, Edgar ug Planang. Ang uban anay burn sa ilang tiil, dapit sa ilang may hip. Kasagaran burn na siya murag I don't know unsa ka degree nga burn. Basta ingon ana siya. Primary line sa kuryente ang giingong nakaigo sa mga biktima. Nagwelding ganina, nagwelding sila. Nikalit og kanang murag siya gisuyop kay doon naman kayo ang main line sa Veco sa ilahang i-construct. Gisuwayan namo pagkuha sa habig sa tag-iya sa panimay nga gitukod apan wala kini magpa-interview. Ang insidente nakamugna usab sa pagkapidok sa linya sa kuryente sa maong dapit kaganiha. Gitrabaho na hinuon sa contractor ang koneksyon sa kuryente. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.